Pananglitan lang. Pananglitan ra niya na kay kailangan ng hanggat sa imo nga magdroga. Ang nasa mo una, di ka mudawat. Kay kabalo ka nga makadaot na sa lawas. O di pod ka gusto makalapas sa balaod. Pero di pod ka kaprangka. Kay di ka ginahan ignog killjoy. Example lang ni. Pero mauni ka matuuran sa kalibutan karon. Dili lang droga ang ihanggat sa imo. Apil na pod ang pagpanigarilyo, paghubog-hubog, ug uban pang mga bisyo. Akong pangutana sa imo. Andam ba kang mubalibad sa mga butang nga makadaot? Lig-on ba kang mubarog? Kung wa ka kaila sa imong kaugalingon, dali ra pud kang madagit sa bati nga sitwasyon. Mao nang ilha imong pagkataw. Kung kabalo ka sa imong baruganan, makasukol ka sa mga tentasyon. Di pud ka daling makontrol sa mga tao. Unsay imong himuon aron makabaton kag inaani nga pagsalig sa kaugalingon. Ipangutanan ni sa imong kaugalingon. Number 1, unsay akong strength? Unsay imong katakos? Kung mahibalo ka sa imong mga katakos ug maayong mga kinaiya, mudako ang imong pagsalig sa kaugalingon. Number 2, unsay akong weakness? Unsay imong kahuyangan? Ang kadena dili lig-on kung gitay-an na. Ang imong pagkatao madaot pud og kalit kung magpadaog ka sa imong kahuyangan. Syempre, way taong perpekto. Tanan ta makasala. Tanan ta pwedeng matintal. Pero kitang tanan pod natay kinaiya nga gusto natong mabag-o. Di ba? Paningkamutan nato nga ang atong weakness mahimo natong strength. Number 3, unsay akong mga goal? Unsay tumong nimo? Kung naa kay tumong, naapoy direksyon ug katuyuan ang imong kinabuhi. Lagmit mas maglikay sad ka sa mga tawo ug kahimtang nga makababag nimo sa pagkabuot sa imong tumong. I-consider niya, kung musakay kag taxi, ignon ba nimo ang driver nga ilibot ka bisag asa hangtod mahotdan sa gasolina? Syempre, di jud ka moingon ana. Inaana pud ang kinabuhi. Kung naa kay goal, naa pud kay direksyon, naa kay adtuan ug plano kung unsaon pag-abot didto. Kung wa kay goal, wa pud kay padulungan. Wa kay dalan nga gisunod. Number 4, unsay akong baruganan? Kung wa kay baruganan, di pud ka makahimog klarong mga desisyon. Ikaw ba ang klase sa tao nga mosabay kang bisan kinsa para lang maigdan ka nga maayo makisama? Para lang mag-fit in ka sa barkada? Kung inaana imong kinaiya, timaan na nga wa kay kaugalingong ilhanan kung kinsa ka. Ang Biblia nagdasig nato sa Roma 12:2. Ug hunong na sa pagpa-impluwensya niini nga sistema sa mga butang. Kung dili, pag-usab mo, pinaagi sa pagbag-o sa inyong hunahuna aron mapamatud-an ninyo sa inyong kaugalingon ang maayo ug dalawaton ug hingpit nga kabubuton sa Dios. Kung muliho ka sumala sa imong baruganan, imong gipaila kung kinsa ka. Ug dili ka basta-bastang maapektuhan ug daling matintal bisag unsa pay himuon sa uban. Kining upat ka pangutana nga angay nimong ipangutana sa imong kaugalingon, di ni kinahanglang tubagon dayon. Ayaw ka pressure. Nanginahanglan ni siya panahon sa pagpalandong sa imong mga gituuhan. Kung mamalandong ka, mas lig-on imong depensa. Unsa day gusto nimo? Gusto ba kang mahisamag dahon nga paliron rag huyuhoy? O gusto kang mahisamag kahoy nga dili matarog bisag kusukusuhon sa kusog nga hangin? Siyempre, piliun jud nimo ang lig-ong kahoy. Lig-una pod ang imong pagkatao. Ug mahisama ka ni ana nga kahoy. Ug kana makatabang nimo sa pagtubag aning upat ka pangutana.